perdi ko sa bulak. May obligasyon pa ko. Obligasyon nanay ah. Duty first. Was na lang. Sadyaw. Okay, yan isang norte. So, dako-dako ilang pa no daw. Kung may mansanas pagliyo. Sa sulod sila sang tiyan, mga ubas. Sabi kiri. Okay, that is Poblacion Norte. Ini naman niya, ano ni nga, ilang po sa ilang mission. Daw Tinday. Ano ni nga barangay? Maya, okay. Barangay Maya. Tanawa ko, damo pa sila sa mga dessert. May mga side dish pa sila. Okay. Kaya tanaw tabi ko at ito picture ang ilang mga may mga pati manog video makwa. Di na to. Hindi makita nga po niya. Oh, may paman pa nga photo. Bingka. May santol. Oh, may wine pa mo. Sipa. Bongga na niya si Maya. Pwede na ba tayo? Bantayan nyo ni sa YouTube. Yes, sir. Ilongga, Madyungira.
Niya sa asawa ko. Mga channel. Magpok ang ilang lechon. Ba? Ano naman yung barangay niya? Barangay Salong. Ito ko ba ako Manila lechon? Ang sakto niya. Hindi ang matanas. Anong kababaya? San Paul? San Paul. Bakit sulod sa kanya, Lumboy? Ini ang namit kabalasa. Para sila. Mga taga-barangay Salong. Kini naman niya. Ngaway pila ni. Oh, may barangay Balantian. Way pila? Balantian! Na. Ara nang gadget, ma'am. Para ilang lechon. Oh, wala tawa rin na. Na. Amo na nga akong barangay Balantian number 8. Nare mga barangay official namon. Oh. Nare may contest gali. Ginaskuran. Ay tuod. Kung sino ang manamit? At tingalaman ko naman ko siya. May contest pagali ni. Hindi na tilawan pagali ang sa mga judges. So, muna yung mga judges. Gina-testingan nila kung mayo ang lechon nyo. Kung crispy. And tasty. Hindi mo na yung mga judges. So, tingala ko gina. Para galit ko sa judge ko ginanginakat. Para lang tilaw man kuya. Ang gitilawan ko to galit kayo na para to sa mga judges. Na contest galit sa mga lechon. Ate, Palakpak yung eh. Toyota Hilux ang premium sila. Ate, ginaskuran sila una. Okay, presentation, crispiness, ano pa? Ano pa ng kategory nila sila? Ang gintilawan ko to galigina para to sa judges. Hindi galito yan para sa akon. Original. Oh, damayo. Do kami gitsini madaw ka. Now ga cheering na tong taga Balantian no. Ini ano naman niya? Yes, sir. Barangay Kiasan. Na, may gali. Ako gali man nag-taster. Kuntis man ni galing lechon nila di. Ano nga barangay ni? Dolores. Ang kanami sa presentation nila. Kangila lechon, well done. Oh, well done. Sunod sila. May mga pipino pa sila nga sides ko, ano? Ang namin. Ato ginatong bagulang to, daw kwan na to. Daw tender kwan. Ini ya, well done yun. Bag.
Ari aton mga security. So, ini naman ang kinalkalaan. Ini, tsura pa lang to, crispy na. Well done mo. Okay. Ang galing ng contest. Ini naman, tagapanian. Ano pa namin man, ho? Ay! Na, barangay panian. Ini, taga-barangay Malapok. Kompleto sila. May pineapple, may mansanas, may oranges. Okay. Ini barangay Kabalik. Kagwapo sa ila presentation, no? Ang ila na plus ang ila mga barangay opisyal. Dako sa ila nga ritsyon. Daw tinday. Damo pangilang ang mga may mga saging sila. Ano gani niliwat? Bugnay, sir. Bugnay. Daw gamay nga grapes. Kaya amo nang kabalik, okay? The wild grapes. Wild grape ko, no? Inang ipil nami Manila presentation, no? Daw madaog man eh. Kagang ilalitson daw well done man. Kompleto ang ilakwan. Kahit di. May saging, may mansanas, may oranges, may pipino. Okay. Daog na ni siguro. Ari pagi. Kaya galibot ang judges. Ano ni nga barangay? Arangwes. Ang umanihon. Dalayo kami sa picture, dala. Dalayo kami. Ini tinggian. Amo man ho. Crispy kayo, nagkuluan ng panit yo. Hello, good morning. Tinggian. Thank you, ma'am. Nami sa presentation niyo Kinakubira na mo kaya Gani, na. Bao, very kwan yung competition sini. Libog ulos ang judge sini kung sino mo daw. namin, dito sir sa kamon yan. Gani, nagkuluan ako. Ari pagid isa, ho. Ini ano ni, kamambugan. May sisiel pa sila, ho. Ano gani ni, lampirong, no? Bayat. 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 Damuka. Kanami, singilang na. Ato wasay-wasay. Wasay-wasay, are. Tapos, amo ng kamambugan. Tapos, very crispy gito. May mga grape pa gani sila. May butong, may avocado, may mansanas. At tanan na prutas sa harap. Pati bulak sa kwan dala. Ini naman niya ang Ma'am Hotsor. Siguro, basi i-judge sana ini kung sino nagdaog. And then, after that, that's the time na mag-budol fight siguro. Wow. Oh! YouTube ko Pwede din ka mga kanta, Simba? Ang puli na, day manang. Okay. Ini naman. Ini Barangay Batuan. Sila ang mga barangay official ng Batuan. Amo namin may palayok pa sila nga
Ini naman niya Barangay Lawis na upod nilang mga opisyal. So after na judging sini, amo na siguro pagsugod nila sang budol fight kay ini ipakaon man itanan sa mga tao. Courtesy of the municipal government. And the last one is Barangay Saragosa Litmusik. Wow! Very crispy kiniya ho. Na, really very well done. No? Very well done. Okay. Na, do crispy pata kag. Na, ano na yung Barangay Saragosa. Saragosa oh. About very kwan ganyan competition sini da libogulo sa judges sini kung sila madaw. Ha? Kung na po ang judge pa daw kung na nga tanan. Na the municipality of Balasan joyfully welcomes you to the 17th vibrant celebration of 2025 Lechon Festival. Okay. Lechon Festival. Okay. So, amo na di ang ilang patron saint si Saint Anne. Religious and ano ni? Lechon Festival Pista. Madamo tao. Madamo tao. Ang atong mga peace officer, they make sure nga they maintain the peace and order here. Okay. So